Sa lami may tagay-tagay ani ron buwan ni mingaw ba. Singala ko kay storeron pa isna. Oy, na ga. Ti uri paani ko ron pring ba kay. Ano man? Di ba nay ingon si mama sa ko ganina kay basin daw ugma tagaan ko niya milyon. Pero ang problema ba kay ingon sa sakuan na kanang 1 million palaguon daw na ako na sa isang bulan. Eh, mangay og tambag si mo ba? Ay, problema na amigo ta. Gani unsa may diskarte na pring? 1 million. Hmm. Dako mga gusto mga igog napay mabilin sa 1 million. Gani no. Magnegosyo ka kay sutir 1 million ka buok. Ama no, isutir no. Oh. Kaya lago 100 ray mahalin na na. Lago. Saan paglago nimo? Say mimo na. Kuan ba kaning ato ba na tambag illegal, illegal. Ang kuan ba? Illegal. Ning ako ba kay gusto lay ko mo kuan lagi, gusto ba. Ako to fight sa tambag di mo na kuan ba. Kanang isutir. Sa milyon. Ya tag pila ka isutir tag 2. Dos. Di Sa nakay milyon nimo? 2 million na. Oh, 2 million. Wow! Yak di na mahalin tanan. Nara sa 200, pila rin mo. Fight sa Japon ay masa sa kabulan Sa manage ang imong business. Oh. Para tayo pakita ni mama na negosyo ta. Oh. Huwag tarong sa negosyo na, di mo na illegal na. Di shabu-shabu ka, illegal na illegal. Gani no. No. Oh, say pak no. Ay! Bitaw preng, may ako ba na guwapo yung negosyo ka nang nga. Dito to kayo ba? Oh, tama. One day kanang mga pangunahon nimo eh para sa mga kaugmaon mo, mga ugma nimo ba. Buon mga kapamilya ka di. Na, nami na kay Kuan basta rin kinabuhi. Lagi, problema lang ang pamilya tani. Ay, hindi oy, ikaw pa nga stilan. Ay, Sa di mga kuan na to nila yung trada mga sikretong malupit ba. Hasta akong mga tambag si mga pre. Asa ta na kuan na bilong ng kamaayo na to. Muna atong ikuan. Padayon ta sa atong right conduct in rice cooker. Ay, ya. Sa ni ay. pandamay. Ito. Kada mga chicks ya. Pasa ta na. Ito, kay pasa kasto mo ginagkorta na. Da. Wa kayo pagkasa sa chicks dito isbog tas bayot kay basig na dito forever na ilang ka. Ay! Ito unsa. Guwapo bitaw nga na Adon. bay. Sundi. Suman, si tirada na to tay kanang ngita na sa tamo diskarte ng mga ngita na chika-chika kay pangwartahan ta. Niya. Dito ta sa mga saan ang tao suman Ay di po tayo nga na. Ay dapat na. Naman dito yung mga pangandoy di ko ta magsalig ng mga ibang tao. bitaw no. Kugi ba? Mind on your business ba? Ano ba? Mga trada, mga kuan ba? Grabe pre, zero na may karon pre. Ha? Zero na kay karon Ay, ba? unsa may balag ba ganun sa maid ba sa English? Unsa? Pohon, tudloan di ka sa balay, laag dito. Na ako dito. Si Dako kay Pato. Chad ako dito. Pato. Ako kay Pato. Bitaw pre tarunga bitaw na imong kan pre kay mabalaka be kuan nang 1 million. Asa man ka manangko nga 1 million oy dako kay na oy. Na nabuang ni ron. Mo ito no basta kanang imong shooter nga giplano kanang gitambal ko si mo ama. Nani sa imong tarong na. Na. Lago ka eh. Tama Di bitaw. man. Sa fights no shooter bay kay Pas karon. Mm. Kay mahal na. So drinks mahal kay grabe tubo tres na. Tag 12 ra na pila gitubo. City. City. Na. Tres yung mga shooter. Tres. 1 million. Ah 1 million mo mag 3 ay. alami nagdada. Samdi ay. Shooter 2 million imong kuan na Tulog ang 1 million relax ka niya. grabe lami Bas ka ano ng niya. half million ihatag mas kuha na kay. Kulab man ta. Ay kulab. Kulab Nagnegosyo sa. pa ka pring. Bago Shooter mamadis ni mo na imong shooter. panto kay Inglesero ray karon. Bakit? Kaya ko no, pero Grabe. nag-practice ko nag-English kaya nga pag entertain sa mga kuha na to ba, customer ba, pohon ano ba, kautan na in English. Laing nasod. Oh. Na maligay shooter. Oh, Ah, bukid-bukid. Doon man to yung mga tubig. Ito na tubig bugnaw. to. Ino taya. Oh. Piste. Tirada na dre. Atong wan yun, mga nature spring bagi ikan sa kanal bagi suksok kag tubong ilalom ba atong Ano? anak yun ba. Mineral bitaw. Sa bukid mo ikan pero di ta mga bukid palahi ta kanal. Kanal. Tirada kanal. Oh, kanal, Kaya kanal. para makatipid. Oo, man kanang tae na sa bor na. Katong sila lang tong kwaon sa tubig. Para lami jud kay ba. Katubay. Tubod yun to. Tubod. Tubod. Oh. Ikaw ka ng 2 million ring. Na. Tako na kayo na vibe. Uy, Patay mga kuan-kuan na. Patay yung sports car. tagsa ta. Tagsa ta. So mali ay Ferrari ako
Mga chika nimo. Ikaw ay ko tayo chika. Ay. Pas lagi business gyud atong lagi ikaw magchika-chika way problema sa imo bisan pag tagduha wala tuo ba ya. Pero nato yung chika makita niya pasuwa sa sports car. Ay, Bukang. Matay pring. Wala ako sa sunod ng istorya karon. Oy kay ugma pa biyato no. oh, giplano po to si mama po. Sa Gani. mga bay mo isalig. Dagan may mo iso no. Pila man kabog 20. 20 gid mi kabuok na Pay namo. buntis. Na. Ya, gabi po ito wa pro gaba po kay si mama na. Na. Piti beto ti kaluna no. Lain ba kay ito no. Yawo po ng mama ni mo eh. Na. Mama kita ka mama na ano sungay oh. Na. Mao ging wa ko kauyab no. Ay, iya din pagkontraho ni mo one day. Parents kayo. Lami kay mga plano ni mo diri nga sa imo ihatag niya ang kuan 1 million. Ug ma-manage ba nimo nya? Grabe nimo plano nga i-manage imong tarong nya. Nya dito nga nasi pagdaduwa. Wa na siya dito nga. Ah. Saligan ka na si Ijing. Ani nga. Ako magnakadua-duaan, sipat man ning bataan eh. Nya ikaw, grabe nagplano, nagpatambag pagka sa kuha. Eh wala ko na to na pring oy. Di ba lain pa yato baon si misuta nato ron. Ay ako pulang ko jud ko ron. Kay Ay katong crispy sa tong tapad. samdi ay. Ako na grabe piminti ram tabulikat ani vibe. Ano man? Kabalo ga pring. Oh. Girina sudan ako buntag. Oh. Asin. Gainang udto. Asin gyapon. Sus, karong hapon ambot lang. Grabe luuda sa nimo eh. Pan pisti man to kag tapad baho. Pait na jud kay kabay aslong Ako bagyo. para gupitik asluman ni sa kong singot. Oh, Oh. Na. awab kato mga lapok to Eh, bring. live ay pring ba? Oh, Kita ko si mulungakan bay bagto kay bay. Ang tang mo gahi na kay ba? bigay no, grabe kay Oh. pagtipid. Na. Pagtipid Mura naman ako kag ba? bakal. Ang nga ni ron, kabalo ba kay magtipid kita ron no, kay tipid. Bulikat kay tan. Ako, bisay magpulikat ko. Paila tag 4. Murag 4. Nga na ay 4 man dito. Ito, no? Sigan. Kung si ita karon og 20 pring pang palit kutsaw, pait si ko na Ikaw kutsaw. pa, ikaw, kitsaw ka. Ako crispy yun ko. Kay sensitive yun kay pag mamuro tong lawasan ng mga kitsaw bay. Lain ko panganak eh. Na. Niwang kay ka. Ikaw nga. Ikaw daw na isadline to ka. Gabi eh. Itong sandayong ba nga itong kuan ba? Itong yanana ba? Ay, nana. Oo. Hmm. Na. Mo na diskarte na ko. Kita ka sa kuan sa kisimano ka. Duha ra mo kaon. Ah, Bato man ang ginakaon katong Bato? ginayag-ayag batong ginalabay batong bato ba dito sa iyagan. bantog gadi. Ay, Mo na ginakaon ako. Say pag but mo jud ko crispy jud ko di jud mo kaog kanang papas mo kung samot. Pagpas mo na asin nakaluod po di mo sin. Kapulian na. di ugma kay mag bulad no, pug ko bulad. Na bantog ra ura na kag marot og naong goodbye mahid na kay ka ba. Abi ko marut. Uy, Oo, kung sa og dalag pamulbos wa jud pring. Puhon-puhon. Ako di man ko makaingon sa ginawayon ko kay kuan. Pag mulago ta puhon-puhon. Sa imong isalig ng mga kuan. Di ko maginambog oy. Mamurit ra ko. Bahala ka di. grabe. Sabdi eh. Grabe tikal no pino. Ingisiro pa. Mura pag aktor kay dating oh. Ah, Diya, sangit ang mga chika to diya. Unsan diya eh. yung kawa kay chika. Mga chika ba atong mga kuan ba? Ay. Minsan, Tama eh. de bay, grabe matirada mo. Mana. Pitik mingaw na kayo ba lami kayo. Utok ba, utok. Sundugon sa yung panirada siguro nimo Ay, para sunduga kay na bulak-lak yung ba ni mo. Ay. Takdang sa ko ah. na siguro no. Ayaw pag unsay kuan si mong status imong kinabuhi kana ray sunda. Ay na panundog Asin, sa lain. asin, bulad, mga status. Ikaw ba ikaw ni bala bisan maglungag kag balas. Wala nimo sagbot. Daw pre na. Lima na. Well, makukuha na 20 pre. 20 ba? Peto. Naa ka. Lagi. Ilang Wala kasi ko. mo ano. Na nabuang na ron. Kanang mang time dapat man si Purman dyan no. Dapat Si ko 20. 20 tag 15 man ang kutsaw dia. Kanang 5 na nabilin, patso na ko nag-asin. ayaw ipalit og sigarilyo. Ay bawal na sa kong sigili pre. Wala. Bawalan ko sa kong inana na. Na. Kay Unay ginakuha ni mga sikag asin, masikag yaw-yaw nga. Ka-chip. chip So, na katong nagbantay sa kuan bangko. Dili, chip ba? Ay chip. Bot mo say Bisaya. So ko pringoy matay nang maglungag sa siguro ko kay matay ng mga plano ng piti man ang layuas ng mga kuan oy. Ay sa, lingkod sa. Nasa ko itambag si Mulas. Unsa naman pud na? Kanang gagian ni Moron, pring. Oh, Mali na, bay, kay di ka ning agi. Wa nga asa man ni ko dapat mo agi? Kato sa tamang, matuwid na daan ba? 30 ba? Tunay na pagbabago ba?
Ina, uli na dito. Ikoy, matay mo, may klaro ni. Uda po niyo eh. Ikaw dito, uli. Utong naman kayo ko. Ah, buwang na ka.